Midaog ang upat ka Pilipinong boksidor sa Pinoy Pride 33, The Philippines versus the World sa StubHub Center sa Carson City, California. Si Donnie Ahas Nietes nilampu sa iyang misyon sa pagdepensa sa ikawalong higayon sa iyang WBO Light Flyweight Division. Pinagi sa usa ka unanimous decision batok sa Mexicanong si Juan Pinky Alejo. Human sa maong kadaugan, si Nietes aduna nakaroy 37-1 for 21 knockouts ug nangandoy nga iyang makontra ang wapay fielding sa WBC flyweight champion nga si Roman Gonzalez. Sa ubang mga duwa, gipang knockout nila ni Mark Magsayo ug sa managsung Albert ug Jason Pagara ang tagsa-tagsa nila ka mga kontra. Si Magsayo dili kayo nakadispatcha ni Yardley Suarez sulod lang sa first round aron depensaan ang IBF Youth title. Si Jason Pagara ni knockout ni Santos Benavides sa Nicaragua. Ang iyang igsuon nga si Albert ni patumba usab sa lain nga Nicaraguan boxer nga si William Gonzalez. Nidawg usab si Bruno Escalante batok ni Mexican Nestor Ramos.